Rice. One TV News Break. Sa laing bahin na Congressman Ando Aminal, mitunol og cash assistance sa mga biktima sa sunog sa Barangay Malaubang. Pila ka oras human itabo ang sunog sa Purok 3, Barangay Malaubang niadtong alauna sa kapunon, Nobyembre 9. May padangat gilayon og tabang si Misamis Occidental 2nd District Congressman Ando Aminal sa ayudang pinansyal nga tag 10,000 pesos og mga relief goods pinagi ni Congressman Ando Aminal. Pinagi ni City Councilor Saulo Salvador, Barangay Malaubang Kapitan Chris Maghanoy og mga personnel sa City Social Welfare and Development Office. Wala maglangan ang kongresista sa pagpadangat og hinanali nga tabang human sa insidente aron sa tuyo nga aduna gilayoy maggamit nga ang pamilyang biktima sa sunog samtang temporaryong mipundo sa evacuation area o sa mga parenting gidangpan. Gikalipay o gipasalamatan pangayo sa mga pamilyang hingtungdan ang tabang nga gipadangat ni Congressman Ando Aminal o sa kooperasyon sa Asinso Usamis Administration nga gipanguluhan ni Mayor Sam Norman G. Puentes. Samtang dili pa lang usab dugay, nakadawat usab og tabang gikan sa nagkadayang donors ang 22 ka pamilya nga naapektuhan sa sunog sa Purok 3, Barangay Malaubang. Nobyembre 11, ang GG Mall Usamis mipaambit sa ilang grasya pinaagi sa paghatag og mga goods. Ang pagpag-apod-apod sa ayuda gipasayon sa local government unit sa Usamis. Ubos sa pagpanguna ni Mayor Attorney Sam Norman Fuentes, pinagi sa mga personahe sa City Social Welfare and Development kon CSWD. Anausab sa maong kalihukan sila City Councilor Saulo Salvador o Barangay Kapitan Chris Maghanoy sa Malaubang aron pag-assister sa pagpangapod-apod sa mga hinabang. Dako ang pagpasalamat sa mga pamilya nga nasunugan ngadto sa GG Mall. Pinagi sa pamilya Lim og sa General Manager nga si Mr. Edward Lim og sa LG Usamis sa tabang nga ilang nadawat nga ilang giingong dakong kalipay og tabang sa ilang pagbangon og balik. One TV News Break.